Inita sa panahon uy, diri may gwapong pahuway bagilandong. Open tag data be kay tan-aw to sa maayo be. Na. Unang scroll, post to the video guys. Magkaon, mag-video. Maligo, mag-video, magtrabaho, mag-video na unsa nang kalibutan tanan tao vlogger na. Manarbaho pa na sila noon. Napagid sila puruhan nga mo dato. What? Sige vlog, mura pag mamonetize mo dayon mga panuhak mo. Naalagi ko makitaan mga vlogger sa dalan lagi pag sagtaon ginako ba? Oh no! Hi guys. Wala ko deron guys. Dul. Oh, pasal shout out sa mga dudong dire. Salamat kayo. Klaro. Lagi vlogger sa ago. Ikaw dol, pa-shout out ka dol? Shout out ang nimo. Dagboy nimo. Shout out po ba? Tama to guys. Hoy, pag-vlog usab. Kada ba? Tao na juga. Dako ang tiyan nimo. Makita na ka usab ha, bantay lang juga. Karon guys, mari masuko na mag-vlog ko. Sumundang na ko vlog kay sakit kay kuno sagpa. So, for today's video guys, magbutang ko og 14 carats na gold. Kao na lang. Diri na ko ibutang sa naay kapayas. Sa Macau na lang guys. Ara siya butang. And sa Macau na lang guys. Salamat kasi sa inyong tanan. Wow. Guys, samtang wala pa yung nakabalo, tagol ko sa kilid. Bantayan ako og kinsa Macau na. Dito ba? Dito ba? Ito dali ba? Naraw? Ako na! Wabli ako ni! Ako na! Ako bus! Mag-ilo bus! Kainit! Mara magligubot ba eh? Oh no! Sa kanan no? Tagi! Siya bus! Ako ginakauna! Ilam ako ginakauna ni? Tay kisa pa nag-ingon nga na nagbutang ni kuan. Kisa pa nagpakuluan ni? Siya bus! Ikaw day ha? Pero panguli na mo duha, amin. Ma-order yung gawayan di ay. Ay, mo rin ni buso say pakulo ni mo nagkuan-kuan mo kani. Ngano mo ka? Paglatag na gubo kami mong lugar ha. Ngano man gyud ngano ha. Pero vlog ka. Pati ka mo ka balik re. Manarbaho pa ka na pa kay ma-income buanga ka. Nag-vlog naman tatay. Nagpanin ako vlog ko. Kaapay. Oh no! Hey guys. Binapi guys. Lalit ko dito sa kuya guys. Nagkaway guys. Dahil basta sabayan. Nagla ako. Sorry guys. Umaga niya ako mag-concert. Guys. Uy, naipurok. Masilong sa guro ko. Hey guys. Igang guys na. Ayan, napayengo guys. Uy, bata. Kini may angay mag-vlog kay di ka trabaho, di pang-apply nagtarong kay may gibati, disable. Padayon dong, na kay maabot ana dong. Mo-share ko sa video dong, padayon. Guys. Bus dan live po dire bus. Lag ko ba? Ayay ka, yatik-atik mo ni mga tao dai dong. Labot na ako ang ning diskarte. Million views yan akong kuan dia. Oh, naman pa jud ka. Iya ganahan ka, nga makwarta ka tungod sa pagpangatik nimo sa mga tao. Patuon nimo sila nga nakay sakit ni nana. Asa naman nimo dignidad. Dramaha po ni mo eh. Sa panahon karon praktikal na kayo. Magdiskarte kay mo, magdiskarte po ako kung asa ta mga kwartag dako. Ana ra. Mao din yung pagtuod ay. Sige, tabangan na kasi mga plano. Ana, isibol na ka, pwede ka mag-content dito. Siyara ko, may million views, madawat ni mo. Tayo na. Oh
Tumba. Dek, kung tira ko kante, pakbet isa niya, ulo katapos ka ulo. Ha? Ilo, magkauntog sa baan, uy! Ilo, mag-ilog ka lang. Ulpit ko kayo ba? Uy, kahit ako doon. Dek! Punten. Mga di, mag-video. Mga buwangot. Dali na kumukha, ante! Kansi na lang na! Kung ganyan ko, nakunten ko. Bos, si Chad. Wala ka nag-vlog Teron? Wala lagi kay Ano si Bismillah? Uy, bos. May dapat Boss Prince. Saan bos friends? Di ka nag-vlog mga bre? Kamu wala nag-vlog? Ikaw po, ano wala naman ka nag-vlog? Ang mata ko ba, tungod na tong tambok ng isampal ko gaya na bagay, masuko sa mag-vlog. May pag panarbaho na lang daw na ko para makakwarta pa ko. Kasi magulat pa ko na monetize paminimita, kanusta pa ka. Ikaw, Boss Richard, ganun wala naman ka nag-vlog? Ako pre mo nang niundang ko ng vlog pre kay kanang dropping money. Nya ang uban magmotor magdali mga disgrasya mo nang ako niundang na ko na pre. Tama, bitaw bos Richard, kinadali ang tao da makadisgrasya pa ka. Ikaw, Boss Mila, ano nung po kag-vlog? Isa may di makaundang ani. Nadayunan ako pagka-disable oy nagabaan ako sa akong pagkatik-atik. Wala dayunan gyud hinuong ko. Usaon na nako ni ron. Ikaw day, kamusta ka? Na-vlog-vlog yapon ka? Ako po mga boss, nungundang po ko kay akong content na no, ikaw-kaon. Imbis kay pagdong ko makaon mga G ko. Nag-vlog ganoon ko. Nya gasyab na tong yatubang no. Unang nungundang na ko kay tama to yung sa lalaki sa kuha ba. Sa mga gang-gang di ako din nagbantay sa Dah, mao man ang lalaki na nagkuan sa kuwa oh. Ako na nagsampal sa kuha, ganun sa vlog-vlog daw. Maop ka na yung nagsapa dito, bali-bali. Di sa kita. Plus ko dito no. Yay ka nag-vlog na kulirit. Bangka. Bangka dito. Kaya na kami ng bang otro ko ka. Kabalolo! Kaya!